gipadakop sayang kaugalingong inahan ang usa ka 35 anyos nga lalaki kinsang gituohang ubos sa impluwensya sa ginariling drogas. Human kini nagduwa sayang kinatawo sayang atubangan sa panimlay niini sa Sitio Lawis, Alaska, Barangay Mambaling ning Dakbayan sa Sugbo kagahapon adlaw sa Martes, Pebrero 11, 2025. Giila ang dinakpan sa alias nga si Alex, 35 anyos ug ang inahan ini nga gitago sa pangalang Maria, 64 anyos nga pulos lumulupyo sa samang dapit. Subay sa investigasyon nga gilusada sa Mambaling Police Station sa Cebu City Police Office, giingong naghigda na sa katri ang 64 anyos nga inahan. Diin nikalit lang og layat ang dinakpan aron motupad ug didto na siya ni pagawas og giduwa niyang kinatawo atubangan sayang inahan tungod sa kakugang sa panghitabo. Mibiya ang inahan sa katri ug mitawag dayon sa pulis tungod sa nilihukan sa iyang anak nga gidudahang impluwensyado sa ginadiling drogas. Kasamtangang ana-ana sa kustodiya sa Mambaling Police ang dinakpan diin nag-atubang kini sa kasong unjust vexation tungod sa panghitabo diin matud pa aniya sa iyang pag-angkon nga manggabitan kini og shabu apan gihimakak nini nga nagbinasto siya sa ilang panimalay ni adtong higayuna.